nakauna ka. Nakauna. Video na may day. Ate. I said you come over here. Now. Oho, yan na. Amo. Ay, di man ito nagibulay. Hindi tama kami si Bangyawon. Ay, hindi man marumi yung ano mo. Ubusan na kanin yung tilapia. Talin ko na tao. No. Dara na, di ka. No. Hindi mo dara. Darwin, ay Darwin. Hindi mo yan, meron pa ka na ni ante. Da. Ako yan. Ako raw yan. Oh, ulitin mo. Malimot na. Pwede na, Jud. Ano ka mo? Ako ka na. De. Ay, usaban sa na Jude mo ni kan pamit kan kina. Usab sa nang mo kan. Pati video talaga mo Jude. Ay, patindog ko lang, ante. Kawan na kita wen, tama pa na. De. Patindagan mo na daon. Kato nagipasyon na mo mukwaon. Picture na video mo na kato ano nagipasyon. Tapitan ni Edin mo. Oh, gapur ka. Kinubingan pang maputi. Kasi nasumay ko yan. Kapay ah. Kan angkel. Kuya. It. Ay, kaka na. Nagpakam pa ganun. Bayan na? Bayan na, kuya. Mana ang na lang sa Thank you very much. Irong sana. Kuya picture. Picture. Picture mo ka dito daw. Amo na. Man ka na, Dawim. Umay re. Yeah. Sama ni Ardino. Kuno ka din. Go. Give your bow. Amo na ganang puri. Oh my. Ano yung nag-aral? Oh. Pati sa kamot ko ka. Garalop na kami, sabihan ni si JR. Si Yaya, katulang hirap pa ka nun. Yeah, I hello. Oh my, gusto niya kan.